Tay, mau gini ingon nila kitinuod ay nga makapagahi kuno. Kay nga no, kini kuno mo kung siya makapagahi kuno. Kuhaon lang ang punuan, kuhaon ang mga gamot, yung human. Putlon ang gamot ani. Shake, yung human imnon ang buga, tag limonsito. Pati na kuno makapagahi. Tay, kinahanglan din kanina ko ron kay bisan tinuod ko uyab pero kinahanglan man jud ko mo salsali. Ako din gamiton. Daghan di ka diri day. Daghan. Batik na ka. Dre, istog. Istog. Hala. Kinsang ana? Lalaki jud. Nanguha mi sa akong pinatay. Ako pa dyan ang mga imported nga buwak. Tapos banana flower ba yan tao na? Pang-export. Anong iya man tao nang tutuan na. Ha! Hoy! Hoy! Ma'am. Saan na? Mahal kayo na! Pang-export na ako! Saan man nila? Ikaw ba? Oh! Asa mo ka? Asa mo ka? Asa ka? Asa ka? Tingwa din mo buwak, ma'am. Ako ani! Kanang ako Unsa mo perting mahala ana? 1,500 ang kada punuan ana. Pila ni ka punuan imong gikuha? Singko punuan ani. 7 ka punuan. 5, 3,000, 4,000, 5, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000 eh! Kinira ma'am, 9,000 ma'am! Perting mahala na kay gikan ni sa imported ni. Gikan ni sa Afrika. Pang-export ni. Sorry kay ma'am, kanang Unsaon man ang imo? buwak na siya ma'am. Oh, kinton pag ina nimo nga perting ka mahala ni. Ano gi-import man ni mo? Kanang ang giingon mo gud sa balita mga kini kuno ma'am, putlo ni siya ma'am, nya ang gamot ani ma'am makapagahi. Makapagahi ba? Unsa mo gahi? Kaning Unsaon man na? pagahi sa palulong ba palulong? Wala ginigay-gahi ako ma'am, wala gyud, wala gyud, wala sod. Nagbahay gi ko na ko ma'am, pati pagkamahaya na ko na ko ma'am. Kay dungan may katao ani pero niyo nagkamatay ma'am. Bisan ko asawa niyo nagkamatay. Ya matra. Unsaon man na pag kuan? Kanang ang istorya ani ma'am ha, kanang igor na siyang putlon ani ma'am, ilabay rin ni siya na ma'am ang dahon ma'am, ilabay ang dahon niya human kini siyang gamot o kining gamot mo ni siya imong i-press niya human imong i-juice human imong imnon butang limonsito kalamansi niya ana Makagahi sa imo ha? oh 6 hours Makagahi sa imo ha? kana ko hangyo ma'am 6 hours na ma'am lipay na ko ma'am kini lang ma'am gamay rin bitaw kay ma'am di na ko balik ma'am mahal mo kadi kini di ay mao din mahal kay ni di ay Mahal lagi ka ayo na. Pero pagay man ba pagkalipay mo na to sa taon. Bisag sa taon ito naglibutan ako na ate kwarta ma'am ug sawa ang itong kalipay kana magibutanga mang unta mo gahi na yung anak ma'am. Hindi na ma'am ganun. Ano bitaw na ko ang hangyo ni mo ma'am. Yan, Total mata. gamay bitaw kay ni ma'am para pagahi ma'am ba kalipay mo ako para pagahi ma'am ba. Mao ro gina ko ma'am. Be, ari sa ni. Ari sa ni. Na ko'y kondisyon nimo ha? Ako kondisyon. Ano sana? Na kondisyon. Ah sige ma'am, may noon. Ari sa. Tutuki sa ko og mga 5 minutos. 5 minutos. Unya ma'am. Unya, kung mabarog kanina imo ha. Mabayron ti ka. Pabayro ko nimo. Oh, pero kung di kanina mabarog ang imo ha. Imuha na ni tanan. Ha, kana hatag ko kung nimo. Rides na tanan. Kani di ko rin kabayad nimo kanang Bitaw gamit kung sino. ingon mo ma'am, di na gina mo barog tinuol bitaw ma'am. Bitaw mo gamit ko na kini gini mo barog ako Di agad. gina mabarog. Di gina mo barog ma'am. Tanawa ko mga 5 minutos. 5 Ha? minutos. Ya di na ko pabayro og 2,000 ang punuan ana. Oh, di ka pa bayron. Oh, are be dali. Di man jud ka ha. Ay yun lagi mo barog ma'am. Tinuol bitaw gyud ako mo gamit. Yati ra di mo barog. Gamit Be. ko na. Kana be, kana. Kana. Di gyapon? Ano man? Di man ka mabarog. Oh, be, tanawa ko na be. Oh. Ayaw pag kay sabot man ta. Bebe, manyara ka di ko kakaro. Habuasan na mo puro limo. Di na lagi na mo
gahi dito tinuod ba mo? O ay Oh, magahi. gani, hubuha gani na kay Oh, para haman diya, oh. makita na to, gyud. Di man jud ka ha. Oh. Oh, gidi Wala, ay. gahi din na wala gyud oh. Wala jud na. Ay, asa ko na mo gahi gidi ka gahi na di ko kabayad lagi ana lagi ro. Di ka mo gahi. Di jud na mo gahi ani. Ay, Di lingkod ko na bi. imo sa di. Ang mal. Ayaw gigbarog in town, makabayad unya ko. Pagbarog pa. Pagbarog. Ay sa pagbarog. Diri tutuki ko. Oh, wala jud. Wala ay oh, haman diha oh, wala man gyud. Wala jud. Wala lagi. Yati ra. Unya kana. Awa lagi. Ha? Wala. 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 Unya. Ayaw gunite gini ko kita. Wala lagi. Ha? Wala. Wala. Wala jud. Wala pa lagi. Wala pa lagi niya. Oh. Hindi ka nagsugod na. Barog. Sugod na. Oh, gaksa ko, gaksa. Oh. Isa ko. Ay, lain na in town. Ayaw magduko. Ayaw magduko hindi ko kakita. Be. Oh. Ayaw lang. Piste, iya mo sa ipahikap iya in town. Kasi may di mo gahi in town ani. Ay, sige ko. Ayay, ma'am. Ayay. Sige. Pahikap kisam ko tayo di mo gahi ana. Ay, kapayad di ko ani ron. Be, last. Hubua na imong sinina. Ha? Hubua. Kaya akong tanawon. Hubuon, ma'am. Pwede din na. Kabayad di ko ani ron. Be, buo na to. Buwa. Be. Last na lang ha. Last na lang, Gakos ka na ko. Gakos. Dinuman, hubua imong sinina. Gakos? Nya ikiniguman, hubuon ko sa nina. Sige na. Nga naman day, ma'am. Hubuon mo niyo, ma'am. Oh, para makita na to. Ha? Patay. Kabayad di ko ani. Sige na, sagdi na. Gakos. Gakos. Gakos na. Gakos, ma'am. Patay. Lihat ha. 15 seconds ha. 15 seconds. 1, 2, 3, 4, Ayaw ito gahi. Ayaw gahi. Ayaw. 7, 8, 9. Ayan lang. Para mubo ba? No. Buo na biya ha. Mau mo tatunggang. Buo na. Hubuon na, ma'am. Oh! Be, bubuan na. Sige, dugay-dugay. Oh! Ha! Unsa rin! Oh! Bayad ka na ako! No. Oh, ingon ka na, di na mo gahi. Ha? Ingon ka, kinahanglan ka, eh? Ingon ka, kinagkuhan niya ako,